The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but for hearing the words of the Lord. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. This I recall to my mind, therefore have I hope. It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because his compassions fail not. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Now we have to note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Sa dili pa kita magasugod pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw. If you are a believer in the Lord Jesus Christ, gikinahanglan ang imong paghingalan, pagkumpisal sa imong mga sala ngadto diretso sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, he is faithful and righteous to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, ikaw maanaay pakigambitay na sa Dios, mapunan ka sa Espiritu Santo, ug maandam ka na sa pagkat-on, pagtuon sa kamatuoran diha sa pulong sa Dios. John 4:24 says, God is spirit, and those who worship him must worship in the filling of the Spirit and biblical truth. Inoon, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not confessing or naming your sins. The issue is faith alone in Christ alone. John 3:36 says, he who believes in the Son has eternal life, but he who does not obey the command to believe in the Son
shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Therefore, magampot sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, we are indeed grateful to you for the privilege of having the freedom to assemble ourselves together once again in this Bible study through the YouTube and Facebook under the ministry of Vic Balbido Evangelistic Ministry, so we can focus our attention upon your word, which is forever a lamp unto our feet and a light unto our path. We thank you, Father, that you have preserved your word in writing for it, both in the original languages as well as in translation. You have provided the activated human spirit for faith perception of doctrine. You have provided God, the Holy Spirit, who is the ultimate teacher, and the gift of pastor-teacher for communication of doctrine, so that every believer can consume the oxygen of spiritual life, your word, and growth from infancy to adolescence, and from adolescence on to maturity, and fulfill the purpose for which you have left every believer in this life. And we know, Father, the greater knowledge of doctrine, the greater the growth, the greater the blessing, the greater impact, the greater production of divine good, the greater the reward in the eternal state. And there is every benefit and no detriment in growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. And so, as we approach this study of your word, we ask that you open our hearts to the truth, that we may fulfill that divine mandate of spiritual growth, for we ask it in Christ's name. Amen. Well, aniyan usab kita niining adlaw in good health. We are alert with a clear mind. Sana ang atong pangisip. We are alive and kicking. We are still breathing. Gipabuhi pa kita sa Dios. Gumikan lamang sa iyang kaluoy, gugma, kortesiya o grasya. We don't deserve it. We don't earn it, nor work for it. It is grace. Karon natong ipadayon ang atong paghisgot sa mahinungdanon kaayo nga pagtulunan. Kung ikaw sa ka-Kristohanon o sa ka magtutuo, you should consider this a very essential lesson nga atong mapopo gikan niining atong paghisgutan niining adlaw. Una sa tanan, ato karong tun-an ang mga sumbanan o mga tulumanon sa Kristohanong paagi sa pagkinabuhi nga magagiya o mag-aagak sa usa ka magtutuo ni Ginoong Hesukristo ngadto iyang tumong, ingon man tumong sa tanang mga magtutuo nga mao ang spiritual maturity, spirituhanong paghamtong. Now, alang kanimo magtutuo, angayng hinumduman mo nga niyadtong higayon nga imong gituhuan sa Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manuluwas sa imong pagtuo kaniya. Ikaw gibalhin diha gikan sa imong pagkapatay spiritual ngadto sa pagkabuhi spiritual, from spiritual death to spiritual life. Lihok kadto nga gihimo sa Dios Espiritu Santo. Sa laktod nga pagkasulti ikaw na tao pag-usab, you were born again. Juan 3:3 o 7. Sa atong pagtuon sa mga sinugdanang mga pagtulunan sa pulong sa Dios, basic doctrines, atong nakatunan ang timos ug lintunganay nga kahulugan sa Kristohanong paagis pagkinabuhi, the Christian way of life, nga mao kini. Ang Kristohanong paagis pagkinabuhi, usa ka dili kasagarang paagis pagkinabuhi, nga sa ingon niya na kini
nanginahanglan og dili usab ka sa karang pagsunod o pagtuman niini. Sa in English pang pagkasulti, the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such it requires or it demands a supernatural way of execution. So busa aniya karon ng mga sumbanan o mga talamdan nga atong batbaton og tukion o mao kini mosunod. Let us have an open mind samtang kita magahisgot nini. Unang talamdan ni ining paagis Kristiyanong pagkinabuhi, kinahanglan nga mapun-an ta sa Espiritu Santo aron ta makatuman sa pagbuhat sa gimando sa Dios, sa iyang plano sa imong kinabuhi o sa akong kinabuhi. Unang bahin ni ini mao kini. Wa ka biyai nga naginusara sa imong pagatubang sa kalibutan. Wala. Ang Dios nagasangkap kanimo sa iyang Dios nung gahom aron mo'y mutabang kanimo sa imong adlaw-adlawng pagkinabuhi. Kanang gahuma nagagikan pinagis pagpuno kanimo sa Espiritu Santo. Tuohi si Ginoong Jesucristo mismo kinsa nagsulti sa pag-ingon niini. Mangayo ako sa Amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamaturan. Juan 14:16 ug 17a. Ang imong magtatabang mao ang Dios Espiritu Santo, ang espiritu sa kamaturan. Ug siya ihatag lamang ngadto sa mga sakop sa panimalay sa Dios, the royal family of God. Why dili magtotoo ang makaangkon nining gahom Espiritu Santo? Wala. Matud pa sa Juan 14:17 ug mao kini gisulti, ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya og nagpuyo diha kaninyo. Tiaw mo unsa kadako kanang saarang ikan sa Dios. Kana kaniya ng Dios tong gahom sa Dios Espiritu Santo. Kinsa mo puyo diha sa sud nimo sa gayon nga ikaw maluwas. Matud usab sa buhat, mga buhat 1:8 kini nagsulti, apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom sa dihang kamo maluwas. Juan 15:26, muanhi ang magtatabang nga mao ang Espiritu nga nagpadayag sa kamatuoran nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ang Dios Espiritu Santo mao ang gahom nga nakapahimo kanimo sa pagsabot sa una-una ni Kristo. It has enabled you, made you able to understand the mind of Christ. Diha sa Efeso 1:13, si Pablo misuwat bahin sa Espiritu Santo sa iyang pag-ingon ug mao sab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Now sa dihang ikaw naluwas, mipuyo ang Espiritu Santo diha-diha kanimo, isip kaligunan nga ikaw gipanag-iyahan na niya. Gitimbrihan ka, hangtod sa kahangturan pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, kinsa nagapuyo na diha sa sud nimo, o kinsa di nagayud mo biya kanimo. Ang 1 Corinto 6:19, tin-aw nga nagasultis pag-ingon og, wa ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo man sa Espiritu Santo, kinsa ana diya sa sulod ninyo ug kinsa naangkon ninyo gikan sa Dios? Oh,
Tinuod, ang Dios nga Espiritu Santo ana-ana nagapuyo diha sa sulod ninyo. Sa pagkaagi nga himuon niya kanang templo alang sa magapuyo nga Dios nga Amahan ug Dios nga Anak. Sanglit, ang matag usa ka magtotoo permanente naman siyang pagapuy-an sa Dios nga Amahan, sa Dios nga Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Now, sa laing bahin, yano ra ang proseso o paagi sa pagkapuno sa Espiritu Santo. Bisan tuod ang Espiritu Santo nagapuyo na siya diha kanimo hangtod sa kangturan, ang Espiritu Santo mupuno lamang siya kanimo kon wa kay ikumpisal o wala hinganlig sala diha sa imong kinabuhi. Sa dihang mubuhat kag sala, ang kinahanglan makasasala inay Espiritu Santo mo'y dumala mo kontrol sa imong kalag. O wa kay mahimo nga pakigambitay, walay fellowship sa Dios o pagkat-on og doktrina sa Biblia, bisag unsaon pa nimong paningkamot. Ang Dios Espiritu Santo, kinahanglan siya ang mudumala o mupuno sa imong kalag kung buot kang moalagad sa Dios. Mabuhat lang ka na niya kung imong hinganlan ang imong mga sala ngadto sa Dios kamahan, sa gitawag tag rebound ug dili mo taguan ang bisag unsang sala. Unsay gisulti sa 1 Juan 1:9, kung isugid o hinganlan ta ang atong mga sala, siya kasaligan ug makatarunganon nga mopasaylo sa atong mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kasalanan. Ikulit kining maong bersikulo diha sa imong kasing-kasing, fellow believer. Tungod kay kung wa ka niya ng buhat sa kapasayloan, sigurado gyud kang pilde o usa ka pakya sa mata sa Dios. You will be a sure failure in God's eyes. Sa dihang makaamgo ka nga nakasala di ay ka, hinganli dayon diha kanang sala ngadto sa Dios. Rebound dayon uban sa imong pag-angkon nga nahibaw kag nakasala ka. Ikumpisal ka ng salaa sa hilom in the privacy of your royal priesthood, sa hilom diha sa imong pagkapari nga harianon. Kaya bigod nimo, basig nakalimot kanini, sa higayon sa imong pagkaluwas, at the moment of salvation, nahimo kang imong kaugaling pagkapari. You became your own priest. Kung may hinungdan, nga mahimo na nimos pagduol sa trono sa grasya sa Dios, pinagi sa pagampo. Wa ka na magkinahanglag usa ka pari, nga mga liya o to intercede ngadto sa Dios alang kanimo. Wala na. Ikaw na ang imong kaugalingong pari o saserdote uban sa imong kaugalingong harianong pagkasaserdote o pagkapari. Unsa to'y tawag nato sa atong paghingalan sa atong mga sala ngadto sa Dios? Rebound. Ayaw na nakalimti. Si David, sa iyang pagbuhat niini, nagsulti sa pag-ingon, unya gisugid ko kanimo o Ginoo ang akong mga sala, ug wala ko ililong ang mga buhat kong dautan. Gisugid ko kini kanimo ug gipasaylo nimo ang tanan kong kalapasan. Salmo 32:5. Human gyud sa imong pag-rebound, balik ka dayon ngadto sa imong pagkiumbitay sa Dios. Diha gyud in that very moment. Sa makausa pa, ang Espiritu Santo mo puno gilayon sa imong kalag, busa makahimo na pugkas pag-angkon o pagkiambitay sa Dios o sa pagpadayon sa pagtuon sa o pagsabot usab sa pulong sa Dios. Paminaw igsuon kung magtotoo. Paminaw ini. Ang rebound mo'y imong labing mahinungdanong tulumanon ingon nga Kristohanon. The most essential, the most important function nimo as a Christian. Ayaw gyud ibaliwa ang pagbuhat sa pagkumpisal sa imong sala.
Ayaw tuguti nga magpabilin diha kanimo kanang maong mga sa diha sa imong kinabuhi. Ikumpisal gyud dayon ang matag sala nimo ngadto sa Dios. Sa dihang makamatikod ka nga kadtong imong nabuhat o gyunahuna o nabungat sa imong baba sala. Inganli gyud dayon kana. Na sa dihang naluwas ka, luwas na gyud ka sa kanunay. Once saved, always saved. Sa laing bahin, angay tang matngunan nga na ay away, gubat o kumbate diya sa sod sa matang magtotoo. Okay? Kaya bigod nimo mag-aaway, magabugno ang kinaiyang makasasala ug ang Espiritu Santo ngari sa atong sulod tungod kay mag-ilog kini sila kun kinsay makaduma, makakontrol sa atong kalag. Ug busa mo kontrol o mudumala na unya kini sa atong panghuna-huna o sa atong panlihok o pagbuhat. Matod pa sa Galacia 5:17, kay ang mga tinguha sa lawas ng kaibog supak sa mga tinguha sa Espiritu. Ug ang mga tinguha sa Espiritu supak sa lawas ng kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Now, ang matag sa kamagtotoo, mao'y sentro sa nagapadayong away tali sa Espiritu Santo ug sa kinaiyang makasasala. Ang unod, kung imong gipunting ang imong pagtagad samtang nagpaminaw ka sa atong paghisgot niining bahina, imong nasabtan ang tinguha sa Espiritu Santo alang sa imong kinabuhi. Nga imong katunan ang pagtulunan sa balang kasulatan ug imong gamiton kini diha sa imong kinabuhi. Hinumdum ka sa usa sa bersikulo, be not only hearers of the word, but be what? Doers of the word. Apan, ang kinayang makasasala mo ingon nimo, kalimti ka ng Bible. Laay ng buhat tao eh. May pag magtanaw kag TV o wadto ka ba sa mall, human tingali labihang kapuyan nimong trabaho sa imong gitrabahoan. Ang imong kinayang makasasala tingali mo tintal nimo sa pag-ingon og unsa ka mag-relax lang una ka karong gabi una. Huwag balik mo sipyat ka lang usa ka gabi sa inyong Bible study kay gikapoy og ka. Besides, di po kagyo maka-concentrate sa inyong Bible study. O tingali ang imong kinayang makasasala mo sugyot nimo di nakakinahanglan mo simba karong gabi una kay imo nang nadungog ilang sermon karon. Siguro kung nakakita ka nagdaghang mga reruns TV, di ba? Kung mutan-aw kag mga ingon-ining mga programs TV, di magyud ka magduka. Di ba? Now, kung maminaw ka sa hustong pagtudlo sa pulong sa Dios, ay katuog mentally. Ayaw po taon insultuha ang Diyos, pinagi sa imong pagduka-duka o pagparok-parok, samtang nagatudlo ang pastor sa pulong sa Diyos. Timan nga ang Diyos mismo ang nagsulti kanimo. Pamati, patalinghog, dungga, ug katuni. Si Apostol Pablo, nga maong labing bantugan nga Kristohanon nga nakakinabuhi ng kalibutan, nakaila pag-ayon nining away nga nagakahitabo sa iyang kalagog tuod man wa kadto siya si Pablo makahimog hustong mga desisyon kanunay, labi na sa iyang pagkabag-ong Kristohanon nga dinhalay dutayng doktrina dito siyang kalag. Ang Roma 7:15 nagkanayon niini, wala ako makasabot sa akong gibuhat, wala ko buhata ang buot kong buhaton, hinoon gibuhat ko ang mga butang nga akong gidumtan. Now, unsa may nakadoubt? Ang kinaiyang makasasala nakig-ilog kung kinsay makadumala sa kinabuhi ni Pablo ug usahay mo daog kini. Apan sa matag gayon nga siya makabuhat og sala,
mudayon siya kumpisal o mo rebound o mo padayon siya sa pagtuon o pagkaton o dugang doktrina. Ikaw nga magtotoo, kinahanglan usab nga mo rebound, mo kumpisal ka sa matag higayon nga ikaw makasala. Og padayon sa imong pagsibog ngadto sa unahan, pinaagi sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Now, angay tang hinumduman, ang atong mga hinagiban sa atong espirituhanong gubat, mao ang pagpuno sa Espiritu Santo ug ang doktrina nga naa na sa sulod nato. Ang atong mga hinagiban nagagikan sa pagpuno sa Espiritu Santo ug sa kaibalo ug nakatunan gikan sa doktrina sa Biblia, ang huna-huna ni Kristo, the mind of Christ. Segundo Corinto 10 4 ngadto sa 5, ang mga hinagiban nga gigamit namo sa among pagpakig-away dili mga hinagiban sa kalibutan kundi gamhanang mga hinagiban sa Dios nga mulumpag sa mga kuta sa sayop nga mga pangatarungan. Gipukan namo ang tanang babag nga gigamit sa mapagarbuhon batok sa kahibalo may tungod sa Dios o gibihag namo ang tanang huna-huna o gipasunod kang Kristo. Ang Dios wa magahangyo nga ikaw o ayaw. Ang Dios wa magahangyo nimo nga ayaw pagpakasala. Ang Dios nagamando kanimo. Akong sublion, ang Dios wa magahangyo kanimo kundi siya nagamando kanimo. Kinahanglang musunod, mutuman ka sa mando sa Dios. Matud pa sa Roma 6:12, busa ayaw na paharia ang sala diha sa inyong mga lawas nga may kamatayon aron dili na kamo madaog sa inyong kailibgon. Unsa may buti pasabot sa paharia ang sala diha sa inyong mga lawas? Well, kini nagpasabot nga ang kinaiyang makasasala, our old sin nature, magadumala sa imong kalag ug nga kini magakontrolar sa imong una-una ug sa imong mga lihok. Nagpasabot kini nga nahihigayon nga makapugong kas pagbuhat og sala apan kaulahian mapilde ka ra gihapon. Kini nagpasabot nga kinaiyang makasasala daw dumadaog sa away sa pag-inilugay sa pagdumala sa imong kalag. Ang Efesios 5:17-18 nagkanayon, ug busa ayaw kamo pagpakabuang, paningkamuti hinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Ayaw kamo paghubog-hubog, kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguha ang hinuon ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu Santo. Sa laing pagasulti, mata kamo, wake up. Hunong na sa pagpadumala ninyo sa kinaiyang makasasala diha sa inyong kinabuhi. Hinunua pagpapuno kamo sa Espiritu aron kamo makatkaton sa akong pulong. Di man kamo masubrahan sa pagkapuno sa Espiritu Santo. Mantod pa sa Efeso 4:30, ayaw ninyo pasubah ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Ayaw ninyo paunga ang Espiritu sa Dios. 1 Tesalonica 5:19. Now, tataw ang pupadayang sa Dios bahin sa iyang mga tinguha alang sa atong kinabuhi. Tanawa ang iyang pagpadayang. Hunong na sa pagpadumala sa sala diyan sa imong kinabuhi. Hunong na sa imong pagpakaburong o pagpakabuang. Hunong na sa pagpasubo sa Espiritu Santo. Hunong na sa pagpalong sa Espiritu Santo. Di ba tinaw o tataw ka na? Ang Diyos nagasukna nga magpadumala ka sa Espiritu Santo. Abi nimo, samtang ang sala magapadayon sa pagdumala sa imong kinabuhi, magabuhat ka lang gyud og dautan.
magasala ka lang gyud ug unya magasala na pod, unya magasala ka na sab. Apan kun ang Espiritu Santo mo'y mudumala sa imong kinabuhi, paminaw. Kung ang Espiritu Santo mo'y mudumala sa imong kinabuhi, maangkon mo ang iyang gahom sa pagpugong kanimo, sa pagkapildi diya sa mga pangibog sa unod. Makahimo ka na sa paghunong sa imong nagkinadina nga pagpakasala, chain sinning. Well, diha sa Galacia 5:16 ngadto 17 nagasultis kini sa pagingon. Kini ang akong isulti kaninyo. Paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Kaya ang mga tinguha sa lawas ng kaibog supak sa mga tinguha sa Espiritu ug ang mga tinguha sa Espiritu supak sa lawas ng kaibog. Paminaw. Listen, kung maningkamot ka sa pagkinabuhi, pinagi sa imong kahimuan, your own energy of the flesh, gawa sa pagpuno sa Espiritu Santo, ang sangputan ni ana mao ang buhat sa imong unod, gitawag og tawhanong maayo. Human good. Kung imong tugutan ang Espiritu Santo, nga mo'y mudumala sa imong kinabuhi, ang resulta ni ana mao ang Diyos nung mayo, divine good. Ang Isaias 64:6 nagaingon, sama kami sa taong hugaw, ug ang among matarong nga buhat sama lamang sa mahugawng trapo. Now, angay tang matngunan nga ang magtutuo ra kinsa na pun ang Espiritu Santo mo'y makapagawas o makabuhat og Diyos nung mayo ug makahimaya sa Dios. Siyara. Ang 1 Corinto 3:11 ngadto sa 13 nagasulti niini, kay wala nay laing patukuranan nga ikapahiluna ni bisan kinsa gawas sa napahiluna na nga mao si Jesucristo. May pipila nga mogamit og bulawan, plata o bililhon nga mga bato alang sa patukuranan. Ang uban mugamit og kahoy, kugon o dagami. Ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Sulayan kini diha sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Masayon ra ang atong pagkakita nga ang kalayo sa Dios nung panghukom musunog sa hingpit o sa tibuok nga kahoy, kugon ug dagami. Kapan ang bulawan, plata o bililhong mga bato nga Diyos nung mayo, dili kini sila masunog. Ug may hinungdan nga gantihan kita sa Dios tungod kanila dito sa eternidad. Gikinahanglan nga ang imong pilion mao ang bulawan, plata o bililhong mga bato nga Diyos nung mayo alang sa imong mapanunod nga kabilin. Ug mahimo lamang nimo kini pinaagi sa pagkapuno nimo sa Espiritu Santo. Only through being filled by the Holy Spirit. Aron sa paghimaya sa Dios, pinagi sa imong mga buhat, nga mao ang pagbuhat og Dios nung mayo, kinahanglang isugid o i-rebound mo ang imong sala, matag higayon nga ikaw makasala. Just do it. Just rebound right away. Kinahanglang pangitaon mo ang imong tukmang pastor ug maminaw ka kaniya samtang siya nagmasubayon ug nagmalahutayon siyang direkta nga pagtudlo kanimo gikas original nga mga pinulungan sa pulong sa Dios. Ang Hebrehanon 9:14 nagkanayon kung tinuod man kini unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo. Pinaagi sa walay katapusang espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo mao'y maghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanang mga buhat aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Now, ingon nga usa ka Kristohanon, as a believer, kinahanglan nga dumtan mo na ang sala.
Apan ang sala, di man ang suliran nga mao ang musuway sa paghandog sa imong panghunahuna. Ang pagkaokupados magtutuo diyan sa sala, kini makaproduce kini usa ka matang sa pagkaarugante nga gitawag tas in English og crusader arrogance sa in English pa. Usa kini ka bisyoso nga klase of some kind of religious intimidation nga musangpot ngadto sa tawhanong maayo, human good, nga gitandi sa kahoy, kugon ug dagami, wood, hay and stubble. Ang komisyon sa Dios diha kanimo dili ang pagtul-id sa kalibutan, pinagi sa pagtumbok sa mga sala sa uban, kundi gitawag kaniya aron imong maagda ug mada ang kalibutan ngadto kaniya pinagi kang Kristo nga mao ang ingnontang the highest form of divine good. Bueno, wa naman kitay igong higayon ato kining ipadayon sa sunod nga higayon o sa mas naandan gidapit kagihapon sa pagsunod nining atong series, ingnon tala nga series na kini sa atong pagtuon sa pulong sa Dios pinagi sa YouTube o Facebook, ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry o kini atong angkonon nga grasya sa Dios. Busa ayaw kalimot sa pagsubay pagsunod niini sa sunod natong higayon. Magampo ta. With your heads bowed and eyes closed, let us spend the closing moments of our service nining atong pagtuon nining adlaw describing salvation, describing that which the unbeliever does not have or is not aware of. It is time, if you are an unbeliever today, right at this moment, if you are an unbeliever, be aware of what Jesus Christ offers to you. He offers eternal life. God so loved the world that He gave His only uniquely born Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Now everybody wants eternal life, right? So if you want it for real, if you want the eternal life that God promises, you must understand how Christ brings it to you. Unas tanan, He appeared as God and man. That's who Jesus Christ is. And then He came for one single purpose, and that was to die for you. Of course, He taught doctrine while He was here, but His mission was to die so that we might have fellowship eternally with God. And how would that work? Well, He went to the cross, and God imputed to Him all the sins of all mankind, including all of yours. And on that cross, God judged Jesus Christ for your sins. That means He was your substitute. The sins that rightfully God should judge that are yours, He judged in Christ. So now your sins are not a block. Dili na kanababag. They are not an issue when it comes to your relationship with God. Christ took care of that. And so because He did, there is a simple way to receive eternal life. Because of Christ, all you have to do is accept His work, accept His person. Christ did it all for you. So ang gisulti diya sa Efeso 2:8-9, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. That simply means, right where you are, right where you sit right now, you can believe in Jesus Christ. You can say this prayer: Father, I accept the gift that you are giving to me through the Lord Jesus Christ. And that's the moment of your eternal future. I pray that you give this great consideration because it is your life. And you must know what you're headed for: eternal condemnation or eternal life. The choice is all yours. Busa, magampo ta.
Let us pray. And now, Father, we thank you for the clarity of who we are and what we must be, what you require of us. And we pray that as we continue in our temporary life here on earth, we will keep in mind what our priorities are, never forsaking or leaving them, and never becoming anything less than salt that is a savor. We ask all this in the precious name of the Lord Jesus Christ. Amen.